Oh, no, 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 no. Oh, no. Ban, ang tawag na kay Golden. What? So, salamat sa tanan. Ngayon sa akong birthday. Old mong lima. Gets? Then, magkwanta diha kung kinsa ang inyong mapilian. Oh, ako bahala. Dayon, karon, blindfold sa tabi. Blindfold. Blindfold. Awira sa amin, alam eh. Sige. Basta ito isa. Lain-lain na. Oh, lain-lain na. Mugo na mo ato dito sa tunga. Dahil baon. Lumba ni. Baon. Oh, no. Ikaw kayo nga ba? Mate. Okay, okay na. Okay na, Mix. Naku, ano na lang mo ha? Pantay lang pa. One. One ka. Ate. Angke. Angke, oh. Oh, no. Tunay mo, Ki. Angke. Okay, buingon ko ha. In one. 1, 2, 3. Go! Raul. Kailangan taas ang speech. Ito sa. Kaya pinagkuhan ng mga kon. There we go.
Happy birthday, we. So, kung wish sa imo kay good life o stay healthy lang. Napol, ang Bible verse na ko sa inyo kay Psalm 20 verse 4. May give you the desire of your heart and make all your plans succeed. So, again, happy birthday, God bless you. Happy birthday, we. Keep safe, enjoy your day, and nanay ko yung isa ka Bible verse para sa mga from John 16:20. You will feel pain, but your pain will turn to happiness. Happy birthday. Take care. Hi, we. Happy birthday. Wish you all the best. God bless your family. And nako isa ka verse mo ang Exodus 14:14. God will fight for you. You need only to be still. Mara na, we. God bless. Love you. Happy birthday, we. Unta sa iyong birthday, malipay ka. Malipay mo sila sa imong birthday, kanang ma-enjoy sila. Akong Bible verse sa imo, number 6, verse 24 to 26. The Lord bless you and keep you. The Lord make His face shine on you and be gracious to you. The Lord turn His face towards you and give you peace. Marta, ikaw yan. Happy birthday, we. Happy birthday, we. I love you so much and I'm always dili magpapasko. Happy birthday, we. Ito akong verse na giingon sa imo ha. Dili maayo na. Ito. Hope you have a good health and Happy birthday, Kuya Awe. Happy birthday, we. Hope na more blessings to come sa imong life as well as imong family. More blessings, then I hope na makaplagan pa nimo dako tayo ang Ginoo sa imong kinabuhi. And sa akong verse sa imo is nasa 1 Corinthians 10:31. Always gina ko ni istorya sa inyo mga disciple o mga leaders na imo nito 1 Corinthians 10:31. Whatever you drink, whatever you eat, whatever you do, sa unsa atong buhaton, do it for the glory of God. Sa asa ka padulong, do it for the glory. Always gid ka remember gid nimo nga ako gining buhaton para sa mag-glorify ang Ginoo. Ana ra siya din ug na many birthdays to come in life. Yan aswel padayon ta sa atong pagpangalagad sa Ginoo. Kaya ang sa katapusan ani naagi nay ihatag ang Ginoo sa atong panalangin, benepisyo o blessing na langit nun ng mga blessing ay mabot sa imong kinabuhi. Sa usab, happy birthday, we. So ako, happy birthday, we. So, I hope nga na-surprise ka sa among gamay nga effort no ni kuya nimo. So I hope na mag-enjoy ka sa imong birthday o padayon ka sa kadasig no sa pagpangalagad sa Ginoo. So kanang imong ginabuhat karon is padayon na lang na no kay ang Ginoo naglantaw man sa imong pagsakripisyo, sa imong pag-serve sa iya ha. I know nga naay gi-prepare sa imuha ang Ginoo in the future. So ayaw gyud undang kay wala nakabalo sa unsa pay mahitabo sa imong kinabuhi puhon in the future. Actually, ang Ginoo is perfect man siya. So kabalo siya sa life or sa imong future puhon-puhon. So sa akong verse para sa imuha diha sa Ephesians chapter 2 verse 10. So ingon dere mga binuhat kita sa Dios ug gibuhat kita niya diha kang Kristo Jesus aron magbuhat kita sa maayo nga mao iyang tuyo alang kanato. So
kita naapatawi sa kaning nga worldly, no? Daghan temptasyon, daghan mga ato makita nga mga negatibo, pero pilia we kung asa man ka mapadulong puhon unsa man ang imong future puhon wala ta kabalo, no? Pero ingon ang Ginoo nga mabuhat ta sa maayo, nga mauna ang gusto pod o mauna ang katuyuan ato as a Christian na maghimo og maayo. So I hope and I pray nga bisan pa man og kanang naay mga gamay nga bikil, ayaw na palabay sa dalunggan pa negative, palabay sa dalunggan mora gina. And sa Mateo 6:33 unahon nato ang Ginoo og ang iyang pagkamatarong, diba? Kay kana ang tanan nga atong pangayoon iya ra igadugang diya sa tuwa. So padayon lang we kami magasuporta kanimo from Tatak Kristohanon. So God bless you and happy birthday. Happy birthday, Alwin. Kan. I hope naakay konsensya pag mangawat. Dapat tanan nimo buhaton. Para sa gayapin nga ko glorify dapat sa Ginoo. Okay, mara to. Love you, Rayon. Love you. So salamat sa tanan nginani sa akong birthday. Happy birthday, we. Ang paan lang sa imo kay palipayan ka sa imong paglakaw dari sa kalibutan. Sakto ba yan? Isa sa kalupad siya. Patay. Og more birthdays to come nga mag-good health ka, a good boy. Kisa na ko bit. I love you. Goodbye. The birthday, we. God bless you, Lord. Okay, wait. Okay, happy birthday. Birthday wish. Wish ni mo, wish. Katawi. Wish na ikaw. Oh, gabay. Bayan ako si Moyaw. Basta kay Google ako. When tawag na kay Golden. What? Oh my God! Good health. What you gonna do, sir? Ya, mabutan ang daka. Oh, i-crush ba? Kasi ko crush. I-crush pa! Birthday, we. Stay who you are. Wish you a good health. Happy birthday, Oh, good health, Gapon. wala ka. Happy birthday, we. I love you. Miss na ako, basta kung akong gagawin. Ayoko. Ayaw ka madas. Okay. So, karong nga higayon, siya na pa datong paistoryahan. Unsa mo ika-istoryahan? Oh, Kailangan MMK, ha? unsa mo ika-istorya, we? Isa ikaw na bahala, unsa mo ika-istorya? Sa nahitabo karon. Patulog mo. Sige. So, nag-start sa una. Balita. Nahulog sa agdanan. Kaan ka. Salamat ko. Naamo dari tanan ng salamat sa mga fans nga. Wow. Salamat ko sa kanang Tatak Kristohanon nga group nga nag-effort sa kanang video kanang isa nga. Isa may yun ako, ayun ang kanta ni Ron. Salamat sa kan kay dagan pa nga kan kanang babag simula. Dagan babag ang abot sa ato pero dapat nato i-overcome. Kaya kan nang salamat po ko sa mga mentors na nag-work yapon sa ato kay sila nang nagkanda rin tanan. Kailangan lang nato malinaw. Kaya
salamat po ko sa kan na kan na continue pa na more year ang kan discipleship. And kan salamat sa akong pamilya support niya sa ako. Sister. Support niyo din. Support yabang sa ako. Pilak na. Support. Kasi mo ba? LGBTQ. Okay, daghang salamat. So, dali sa ka. Kaya na maka-iblo nga candle. Birthday to you.